Nagpasalamat ang Barangay Daro sa pag-abot sa proyekto nga pagkonkrito sa usa ka bahin sa dalan sa Sitio Turil. Sumala ni Barangay Konsihal Milagreta Obordo, ang proyekto makatabang pag-ayo sa mga residente ilabi na sa panahon sa ting-ulan diin ang dalan mahimong lisod, lakwan o agian. Kaning ni ang karsadaha sa una, lapok gid kay ani kay kita ang yuta o mao gini sistema sa yuta nga ug magsigig ulan lapok gid kayo. Then karon, salamat lang pud mi ning mayor Bulit Halosos nga itagaan gid mi og semento dire. Nga dili na gid mi magkalapok-lapok, dili na mi mga ligid panahon magpista sa una dire nga magkusog kayong ulan, mga ligid daghang kay mga ligid na nagkarsada gyud, mga ligid bisag kuan. Mao nang nagpasalamat mi dako sa mayor nga itagaan pud mi niya og konkreto nga dalan. Ang proyekto naglakip sa pagkonkrito sa usa ka lane sa dalan nga 3 meters ang gilapdon ug 130 meters ang gitas-on. Ang gibag-on sa semento mao ang 0.20 meters. Ang kinatibok ang gasto sa proyekto mao ang 1,09,949 pesos and 31 centavos nga gikuha gikan sa 20% Local Development Fund calendar year 2023. Usa sa mga residente nga nalipay sa proyekto mao si Arlan Haugin, 24 anyos sa Purok, Turil. Nga magpasalamat ko nga nasimento ni Mayor ng hari nga sa una nga mga ligid simba ko aning dalana karon kay nasimento naman niya. Salamat yun mi na hapsay na ng dalan hari sa Turok. Ang Barangay Daro naglaom nga makatabang ang proyekto sa pagpalambo sa ekonomiya ug sa paghatag og mas maayong kinabuhi sa mga residente.